nakaasawa siya 700, nakakabit siya 300, o sa kalibo iyang asawa, unya ang mga butang tanan, matag tuig, moabot sa iyang gingharian, ngawa niya hagui, 666 tolinadas nga bulawan. Grabe, kada tuig na, nagsulod sa iya. Munang perting datuan niya, pero ingon niya, ang tanan maoy mga kakawangan. Munang pagkatao nato, sister, sa kalibutan mo, sugot tag sa dili, wa man ko kadungog, wa man ko kakita, paggawas ninyo sa taguangkan, pero kay gisultis Biblia, akong nahibawaan, 14:1 sa Hub, ang tao nga gianak sa usa ka tawo, muburag panuigon, og napuno sa mga kasub-anan. Munang buhi ganit ta, Bradbin, paggawas nato, usaray atong gisinggit, bisag wa pataka atong eskwelahan. Ako sigurado, mao itong isyagit, oh hard, oh hard, oh hard, oh hard. Gatiyabaw, nga man, lisod, apiki, pait ang kinabuhi. Muna nga, nagkinahanglan tas gugmas Ginoo. Ay kung gani ang gugmas Ginoo, mobati taog kalipay, kay makuntinto man ta kung unsay mga butang nga atong naangkon. Ang pinaka-importante, nga atong maangkon kining iyang mga saad sa gugma. Ingon pa niya, so ng Korinto 3:3, si Pablo mingon, karon magpabilin ang tutulo, ang pagtuo, ang paglaom, ug ang gugma, ug ang pinakadako mao ang gugma. Si Apostol Pedro miingon, ang gisaligan ni Kristo sa iglesia while gitukod niya, Mateo 16:18. Ingon si Pedro sa unang Pedro 4 versikulo 8. Nan batone nga mainiton labaw sa tanan ang gugma. Kay ang gugma mupasaylo sa daghang mga kasalanan. So kung wala di ang gugma, wala gyud paglaom ang tao. Muna nga tungod sa gugma sa Ginoo, gusto niyang mapalanog ang uban, ang gidebate naman kay mo lagi ang labanan kadtong karatula. Nagdebate na, dagang kayo sa Facebook room. Mao gani perting daghana. Unya maghataganay ra bag kondisyon kun akong mabasa, maghubo ka kun akong perting kuan dili gid may. Mura na hinuon og mga nasabungan. Sir naman na siya, sir. Oh, mao na nga. Pero ko sa ngirit sa kuha kining mga saksi. Ko amo di man ako kung liwa na, siya lang ta. Mao na nga pag hinatagay mao ni gustos Ginoo kay ang gamot gyud sa gugma tungod sa dakong gugma sa gihatag niya ang iyang bugtong anak. Nya ingon si Pablo sa Efeso 5:5, walay dalo nga makasulod sa gingharian sa Dios. Unya dunay mga pamaagi di ay unsaon nato usa na nistikang nga makahimo tas pagsuod sa gingharian sa Dios. Usara kining Mateo 7:21 nag-ingon, dili ang tanan nagayon kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa Dios kung dili kadto lamang nagtuman sa iyang kabubuton. So doon na di ay mga tulumanon. Sa pinadayag 1:3 niingon ang Biblia, bulahan ang nagbasa, bulahan ang nagpatalinghog, og ang mga nagatuman sa nasulat niining maong propesya. Kay ang panahon hapit na. Haduol na. So mo ni nga karon 9 ngadto sa 18 ni atay Bible expose din pinaagi gyud ni sa gugmas Ginoo. Gi-sponsoran sa mga kaubanan aron lang nga doon natay mga mapahayag. So ato nga matulutimbang na amantay pagtuo nga tagsa-tagsa sa ako na laging gingon dili man ta manghilabot kay katungod man ni sa mga tao. Ang amo ra gyud nga gugma ra gyud nga nganong amo pud ning gihimo para nga makashare pud mi sa uban nga mga tao. Unya og naapoy gusto pud nga mo share pud sa amoa, andam pud ming modawat kay aron nga ang imo mahibal-an na mo ug ang amo mahibal-an pud. Oh, inana ra siya. Maunay paagi sa gugma sa Ginoo. Unya og naa siya gibatnan nga di ka kauyon. Ayog ug sa siya nga pauyon nun sa imo kay nga naman mao man ning gugma mohatag magrespeto sa iyang isig ka tawo kun unsay iyang gituuhan. Naman karong hapon sa dili pa gyud matapos sa Jeremias 31 bersikulo 3 nag-ingon diha nga ingon si Jehova, gihigugma ko ikaw sa usa ka gugma nga walay paglubad. Busa sa may gugmaong kalulot gidani ko ikaw. Munang kami moingon gyud mig wa gyud mi katungod nga mangdani. Higo ra gyud namo gidala ang gugma sa Ginoo, unya ang Ginoo mao ra gyud na siya mandani. Dili matayan magudlimon tayo kaning bato na napud mi mangdani ni siya. Magi madunggan ni dito man. Ako mas kumayo ko ko mo. Aka na mga saksi. Ko dali, sulod mo dali. Butagan mo sila. Ang uban kanina mingon pud. Adi media kay mi kay sa bersikulo, kani man siya. Dali na ina. Kasi mo niyo. Mo
mo sa ko. Oo. Yung sa kuluan mo, di ba? Mo na Kaya important. man didingon, istorya mo didingon ito sa una. Oo. Sila ko, tas mo. Oo, mao gyud. Oh. Ay, matao, pagpas. Oh, Ay, mo matao na. panabot. Maskin sa kamot lang nato. Ay, Wa man ni magparihas. mayot. Ang kuan lang gyud, ang sugo lang gyud sa Ginoo nga isulti lang gyud. Mabitaw na Ezekiel 2:7 nga mutuo sila dili, isulti lang. Oh. Di sila modawat ayaw pugsakit naman. Dili man pugsanay kay ang Dios mismo dili man gani gyud mamugos. Ako na, ato, How come guglaan ikaw? ka na. Ako na, may walo lang. May walo ko, ito lang. Kaya akong katunglan mission na ko. Oh. Magpahibalo Kung kung naman na iba. unsay imong Kaya nahibalan. kani nga mong ginawalin sa bagong sa lingkod. Promisya. Ang ibang siya ni Ginoong Hesus. Ano yan mong ginawa? Kasabok sa tao. Nasulat na buwan. Nasulat na brad. Nasulat na. Inas na. Sana adi ay. Mao na siya nga kung unsa man ang mga angayan nga nakulangan, mapun-an o kadtong kuan kayo duwa may makuha nimo og mapun-an ang imuha nga nahibalan. May wala. Oo. Wala lang mapahibalo ba ang kuan. Maayo kay inyo pong ginahimo nga